sa kaawit. So easy, all the loving you gave me, the feelings we shared. And I still can... Kumusta kanyang tanang maghataw kinabuhi niya akong suwatampo? Ilabi na sa libo-kalibong tipaminawan ning sikat na kayong Handumanan sa kaawit. Ako si Charlie. Sa di pa nakusugdan sa pagsasaykin akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, If Ever You're in My Arms Again. Second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on, if ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Now I'm seeing clearly how I still need you near me. I still love you so. There's something between us that won't ever leave us. There's no letting go. Till my life fell apart. A second once in a lifetime isn't too much to ask, 'cause I swear from the heart, if ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Tingob, Carluc, Cebu City. Ang gatong tatampo nagdasangan nga Charlie. Nakigbuwag ka na ko? Yes.
I'm sorry. Pero nga naman, may nahiubsan ka na ako. Ngano dili mo ko ni pusultihan dayon. Aron nun ta ako makorek kung haim-haina sa kung batasan ang wani mo mauyon ni. Gusto na kong space. Space? Pero nakigbuhag ka. Charlie, dili mahimong cool off lang una. Ha? Daga mga pakutanas kung nauna nga nagkinahanglag tubag. Busa, magbuwag na lang ta. Talagsaon sad ka na? Talagsaon kayo ng lalaki nga maimubuwag sa babay? Sa pamay ako mahimo. Wa naman yun. Ay, di mo na buwagan bay. Punan ra na. Saman, fall out of love? Unya, naibaw ba si Joviana? Di na siya kinalang mahibaw pa sa ustong rason. Palipayan ako sa kabot kong hukom. I wish her well, too. Kung mo na, mahimo na day. Ha? Unsay mahimo na day? Bay, manangay din ako ni mundaan ha. Ang unsa gani? Kaya ikaw naman yun mismo ang nakigbuwag ni Jovi. Ako na lang sa siyang panguyaban. Dugay na akong nagagusto niya bay. Pero ako lang yung gipugngan. Ang akong kaugalingon. Tungod kay amigo ta. Ug uyab pa mo niya itong higayon ha. Traidor sa last part? O sige, sige. Hatagan ti ka sa kombindisyon. Pero, ayaw lagi papagasayo pag panaot ako itong Jovi ha? Kung dili ka gusto magkaaway ta? Late ka ha? Sorry ha. Topic manggod. Traffic. Sige ko na lang traffic. Nasahid ka ba, Charlie? Mao na usa nga dili na ko ganahan ka ng pahuwaton ko. Buisit ka. Oh, Sige na. May lakaw magata. Mga to na ta. Ay! Ay! Sabi na kong mangindyan ka na. may tabo ka manginjal ko sa kong amigo. Birthday ko ni mo. Tod, si Chiska. Ang akong new GF. Chiska, si Boyet. Ang birthday celebrant. Hi, Chiska. Hi. Happy birthday. Thank you. Late na ba ko? Uy. Niya sa di ka? Kinsa siya, Charlie? Si Jovi. Jovi, si Chiska. Akong GF. Mao ba? Oh, siya di ay ang imong ex? Ganong nanganip man gid kuno ta? Kay nga naman. Ha? Mabiya ta din eh. Chiska, mahimo ba? Birthday ko amigo ang atong giani. Maupabiya ito pag-abot. Kung di ka mulakaw, mulakaw na kong ako. Wait. Pasensya na. Jovi, diyan na mo. Sorry. Mao to'y imong giilis ni Jovi, bay? Maldita ba ito? Muram kagiandir na itong babayhana? Under ko. Dili ko under ha? Dili lang ko gustong samok. Ay, naagid unta si Jovi nga buutan kayo. Mahal ka pa kayo. Pinangga ka pa. Imog yung gibuhian. Nangita yung kaglabad. Uyab na mas Jovi, di ba? Dito mag-isa sa imong party. Oh, bay. Dito siya. Ay, invited man. Nakapanguyab ko niya. Pero, busted ko.
Bati ko ng paminahon tungod kay amigo ta. Nya, ako'y musaw niya. Mao nang friends rami. Pero bay, nisamot ang akong bilib niya. May respeto siya sa iyang kaugalingon. Adunay delikadisa. Ikaw? Ngano niya ka? Di na ba di mahimo nga muani ko sa inyo? Dili ko gusto mahimong rason sa iyong panag-away sa bag-o mong uyap. Jovi, Please leave. Hindi mo pagpakita na ako din isabay. Ginunggagan mo lang kinang ako kasakit. I'm sorry. Nakapasaylo na ko ni mo, Charlie. Aron dali ko makamove on. Pero kining akong kasi-kasi, mo'y naglisod sa pagpapas ni mo, diri. Muna hinungdan nga ni ako. Join you back. Nakarealize ako. Dako sayop kung ganong ako kapag ibuhian. Utang buot. Higo na. Higo na. Jovi, Yes. Mahal ko pa ikaw hangtod karon. Mahal pa kayo. Panahadlok na ko mo salig. Jovi, Nakigbalik ka na ako. Unsaon na ba lang si Cheska? makigbuwag ko niya. Lakaw na. Utang buot lang. Lakaw na. Ayaw na kong sa muka. Inom. Ay, nako. Karon, mahay ka na, bay. Sobra, bro. Sobra. Bay, usa ka pangutana, usa ka tubag. Usab na. Mahal mo pa ba si Joby? Yes. Yes. Mahal ko pa na siya. Karon pa ko mag-aam ko. Nga mahal ko pa na gihapon siya. Unya? Nga nung nakigbuwag ka man niya? Huwag ko masayod. Tingali tungkol kay paminaw na ko. Wala challenge ang among relasyon. Tungkol kay kanunay lang ako ang desisyon. Kanunay ako na'y matuman. Kanunay ako na'y husto. Dili siya makamubarog siyang bahin. Bisan pa man kung siya ang husto ug ako ang sayop. Kada bang muragan ni siyang kiko. Sunod lang ng sunod. Di ka mag-gets ba da? Yes! Di ka gid makagets na ako. Tungkol kay buang ko. Nagkapati ka. Buang ko! Buang ko! Buang ko! Bay. Kalma lang. Relax lang, good. Ay, pagsinggit na. Ni atas bay, mauwaw atas mga silingan. Mahal ko pa siya, bro. Tabangi ko makigbalik na ko si Juby. Aluwi ka. Ano ni balik ka naman, Sad? Bisag pila pa ko di mo abugon. Mubalik pagyapon ko din eh. Dili na kinahanglan, Charlie. Nag-usik ka na lang sa imong panahon. I'm leaving.
biyaan ko nimo. Dili na ba ko nimo mahal? That's not the point. Sobra kayo ko nasakitan. O kung magpabilin pa ko din dili ko totally makamove on. Mao nga kinahanglan ko mupiha. And I still can remember how you touched me so tender. You told me you cared. We had a once in a lifetime, but I just couldn't see it. Nasairan ko na lang nga may lalagagid siya lang nasod. Araw mo na baho. Duha ka tuig ang kuntata. Wagin siya magkig-communicate na ako. Bisag akong gitchat sa FB. Kay friend man tami. As in, gidid managi ko niya. Nasayad ko. Wa pa siya lang uyab. Tungod usab sa mong common friends nga akong mapangutan ang may tungod niya. Kani mo, Jovi, if ever you're in my arms again, this time, I love you so much better. Dinhi ng kutob, more power sa RMN.